Pag-ampo. Ang pagkuyog sa imong mga tinun-an o grupo sa mga babayi sa imong ministeryo o Ginoo. Nagpadayag sa ilang pagtuo, pagalagad o pagpasalamat kanimo. Imong gitawag ang imong mga tinun-an ug imong giayo ang mga babayi. Ug tungod nini, naumol og nangaayo sila. Nausab og nabag-o ang ilang kaugalingon sa pagalagad ug pagbuhat og maayo. Ayuha pod kami o among manluluwas, aron mabag-o pod namo ang among kinabuhi sa pag-alagad diha kanimo ug sa uban. Pahinumdumi kami nga matag-usa kanamo adunay papel sa imong gingharian ug kabubot-on sa pagbuhat sa angay. Tudloy kami nga ang among makanunayon nga pag-alagad kanimo usa ka pagpadayag sa among pagkamapasalamaton sa tanang kaayo dinhi kanamo. Amen.